Hello guys, we are here at Bohol Bee Farm located at Dauis. Wow, say hi. Hi, hi guys. Hi guys. We are here at Bee Farm, Bohol Bee Farm, located at Dauis. There's no end. We are here. May decoration. Wow. Christmas. No entrance fee, guys. Ka-nice diri. Nya mo. Wow. No entrance fee. Wow, diri mo palit lang ta og kuan, dugos. Ha? Hi, say hi. Mag-usa ka sa ubos. Magtan dito. Here. Here. Plankton Survivor. New horizon connecting lines between the sky sea. Colony. What a beautiful place. Where is your father? Ay, hi, di kayo dito. Say hi. Say hi. Hi, Jollibee. Where is? Kana, balik ta dito. Ay, na may ice cream diri diri oh. Oh, diri na lang pagpalit ngano mo ato bakas taas. Wow. Yeah, ice cream you want? Ice cream di. Sino palit ice cream di? Wow. Kaya mga